Russian couple nga nagsulay og trek sa Mount Apo nga walay permit naharang sa mga personahe sa City Tourism sa Kidapawan sa Mandangan Trail sa Kidapawan City. Dugang detalye sa report ni Justoni Humamil. Naharang sa mga sakop sa City Tourism sa Kidapawan ng duha ka Russian national sa Mandangan Trail sa Kidapawan City nga nagsulay og trek sa Mount Apo nga walay permit. Nakaabot ko do sa lugar ang buong mga Russian national pinaagi sa habal-habal o motorcycle for hire. Gamit sabang usa ka application nga dunay global positioning system kung GPS isip guide nila aron makaabot kuno sa lugar. Ang sabi nila, hindi nila alam na merong ganong policy ang pag-akyat sa Mount Apo. In the first place, sinagbihan na sila dito sa baba na hindi sila pwedeng umakyat dahil wala silang permit. Kaya lang, kukunti lang ang alam na mag-English eh. Siguro may mga misunderstanding with the locals, nagpatuloy pa rin sila sa taas. Maton sa Russian couple, wala daw sila nasayod sa mga trekking rules sa Mount Apo. Ilawom sa Resolution number 2015-01 on Unified Trekking Policy sa Mount Apo Natural Park Protected Area Management Bureau. Walay bisan si kinsaman nga tugutang musaka sa Mount Apo Peak nga walay saktong permit gikan sa buhatan. Matod sa DNR, gipamultahan og tag 2,000 pesos matag usa ang duha ka langyaw base sa Unified Trekking Policy sa Mount Apo Natural Park. Mamahimo sab silang ma-blacklist kung masubli ang panghitabo. It's an administrative violation. Hindi pwedeng umakyat without the permit. Otherwise, you will be meted with appropriate penalties. Busa panawagan sa buhatan ngadto sa publiko nga kinahanglan gayud nga mokuha og permit una mag-trek sa Mount Apo. We do not discourage them to come and climb Mount Apo. But there are rules and policies that we have to follow. Kaya kami nagre-require na just in case may mangyari sa taas, merong immediately maka-attend, maka-address problema nila sa taas. Lalo na yung mga foreigners, mga baguhan naman sa area, ang peace and order naman natin is walang problema. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.